Wala ko nasayod kung sa imo karong huna-huna na kay mga pagpangutana nga posible moingon ka unsaon ka nako pagpildi ang yawa. Makaigsunan kung magsaligtas sa atong abilidad, kung magsaligtas sa imong ka-bright, moingon baka ka nga dagan kog nahuman nga kurso, basta kaya na akong pildihon ng yawa. Makaigsunan, kung mag-istot ka ka-bright, bright po din yawa. Kung mag-istot ka o kining diskarte, mas labihan nga mayong mo diskarte ng yawa. Busa ang tao makaigsunan, kung magsaligtas sa imong kaugalingong abilidad, ug atik-atik, di yun mo na madala makaigsunan. Mas labaw kang atik-atikon sa yawa. Lipat-lipaton ka sa yawa. Makaigsunan, sumala sa itong ibasa. Simple lang ang pinaka-importante masabtan ni mo karon. Matod pa diri sa verse 7, kining atong pagpakisakop